Mayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag sa Karon ang ikaupat nga adlaw din atong gi celebrar o gi pangandam ang atong pag-abot sa Pasko. Muning sayo sa buntag, sayo sa kadlawon, mianhi kita aron lamang sa ulog nining adlaw nga misa di Galyo. Mga igsuon, niini nga kabuntagon nga karon pagyud atong nabati ang pulong sa Ginoong mao ang ebanghelyo. Atong makita nga dili mo matarong ang imong kinabuhi kung wala ang Dios. Amen ba mga igsoon? Amen. Amen. Kay tungod sa gugma sa Dios, nakabaton kita sa iyang grasya. Ang ato lang buhaton, magkinabuhi kita nga balaan at tubangan sa Ginoo nga atong Dios. Kay ang Dios gugma. Siya ang unang nahigugma kanato. Yep. Maunang gipadala niya ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron lamang pagluwas dili lang kay kanato kitang tanan tibuok kalibutan mga igsoon. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Buhaton ta ang gisugo sa Dios kanato. Kay dili lisod kung kita mahigugma sa Ginoo sa kinasingkasing gayon. Atong makita mga igsoon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 17, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Gipakamatyan kita sa Dios mga igsoon. Ang iyang kinabuhi, iyang giula tungod og alang lamang kanato. Kanatong mo salig ngadto kaniya. Kanato nga nagtuo kaniya. Mao na mga igsoon nga gidagkutan nato ang kandila sa pagtuo, sa paglaom, sa kalipay ug gugma nga karon atong gisaulog. Mao kanang mga igsoon nga ang atong kinabuhi andam gyud kita pagbuhat sa matarong tungod kay ang Dios gugma man. Sayon ang paglitok sa pulong gugma. Pero kung dili nato aksyonan ang atong gipamulong, walay pulos ang atong paglitok sa pulong gugma. Pwede ko mahigugma apan kung dili gayud gikan sa akong kinauyukan sa akong kasing-kasing, matud pa nila walay pulos. Tungod kay ang gibasihan sa Dios gikan gayud sa atong kasing-kasing. Sa atong ebanghelyo, bahin man kini sa pagpangalagad nga nakita sa Dios ang kinabuhi ni Zacarias. Busa gipanalanginan siya sa Dios. Panalangin nga makalipay kaniya. Apan uban sa pagtuo o gugma. Si Zacarias mga igsoon, usa siya ka pari nga matinud-anon uban sa iyang kapika sa kinabuhi. Apan wala sila'y anak. Nakita sa Dios ang iyang kasing-kasing nga matinud-anon siya. Maunang nisugo ang Ginoo og anghel para lang ipadayag kang Zacarias, ipabati kang Zacarias nga ang Dios nahigugma kaniya. Gipadad-an siya og sa pagkakita niya sa anghel nahadlok si Zacarias.
Tungod kay sa sige niyang sunog og insinso didto sa halaran, maupakadto nga nakita niya ang anghel mismo sa iyang atubangan og nagsulti kaniya nga gidungog sa Dios ang imong mga pag-ampo. Mga igsoon, sa iyang pagkahadlok si Zacarias, maunang wala siya mutuo. Mga igsoon, gidasig kitang tanan. Nga nianhi kata niini nga kabuntagon, nag-agwanta kitag sayo og mata tungod sa atong paghigugma sa Dios. Atong kaugalingon, atong sakripisyo aron lamang sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, sa pagsunod sa kabubuton sa Dios o sa paghigugma dili lang sa matag usa ka nato tungod sa kanatong tanan isip mga Kristohanon. Sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 6. Apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan, mga igsoon. Ang Dios sa una pang panahon naghatag na siya kanato og saad nga higugmaon kita. Kung magbuhat kita sa matarong, magsunod kita sa kabubuton sa Dios, ang Dios nagsaad ng daan nga higugmaon niya dili lang kay karon kita, hangtod pa sa sunod nga kaliwatan kung kita nagtuman og nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Sa Juan kapitulo 13 bersikulo 34 sa 35. Maghatag ako kaninyo bagong sugo paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo, kun maghigugmaay kamo, nahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Mga igsoon, mao kini ang sugo sa Dios. Gihatag sa Dios ang napulo kasugo sa unang mga panahon. Pero nakita sa Dios nga ang tao lisod pagtuman sa napulo kasugo, gihimong duha sa Dios. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kinabuhi, sa tibuok nimong kalag, ug sa tibuok nimong hunahuna. Ang ikaduha, unsay ang gingon? Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Giduha lamang sa Dios. Mauna si Ginoong Hesukristo. Mianhi sa kalibutan aron lamang pagluwas, dili pagsilot, mga igsoon. Busa kita, grasya, kini nga gihatag sa Dios kanato. Sa Efeso kapitulo 2, bersikulo 8 ngadto sa 10. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makasipagsigarbo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayo kay maoy tuyo alang kanato. Maoy tuyo sa Dios alang kanato nga magbuhat kita sa matarong, magsunod kita sa mga pahimangno, pinaagi nining pulong sa Dios og mutuman sa kita kun unsa ang kabubuton, unsa ang ipabuhat kanato dinhi sa kalibutan. Kining atong pagmatag sayo, mao kini ang nagpakita nga kita hinay-hinay atong mabati nga ang Dios tungod sa iyang unang paghigugma kanato, response lamang kini nga gihimo nato sa matag usa sa kanato. Amen. Nag-agwanta kita, buntag sa iyo mong mata. Bisag ulan, muad kita sa usamang tuyo. Unsa ang tuyo? Tungod sa dako natong gugma sa Dios, nianhi kita aron lamang pagpamati sa pulong sa Ginoo nga ikabhatag niini nga kabuntagon. Then grasya kini
Tungod kay sa imong pagmata, sa imong pagsidlak sa adlaw, ang una nimong nabati, pulong sa Ginoo, mga igsoon. Tungod kay nagsayo kita aron atong mabati ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, padayon nga malipayon diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay ang pag-alagad nato sa Ginoo naghatag kinig dako og grasya ug paglaom sa pagtuo, kalipay ug gugma. O kana ang ebanghelyo palihog manindog.